ako si Darin giniingon. Una-una sa makadagan, kundi ka ba makapasakit sa ubang tao? Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko may kalimtan. Wala, maliit na ko ini. Agay, sorry, miss. Darren? Small world. Coincidence ba lang ni nga nagkita ta karon? Akong kinugos ang anak ni Roger. Ninang ka ba usab sa anak ni Roger? Igsuon ako ang naasawa ni Roger. What? Ay, sus! Ay, kog giing na nga. Nahigog magagbalik ang Darin ami. Bati ba, Yats? Oy, as in, Jod. Nalimot ka ba siyang gibuhat ni mo nga? Harap-harapan kang gilo iba niya? Past is past, Yads. Ay, naku ni mo. Gusto mo siya kang muhilak kung usab, ha? Hindi na ko muhilak, Yads, uy. Kung muusab pa si Darren nga harap-harapan ko niyang pakit-on nga may girlfriend siya, well, that mo. Gahit na ning akong kasing-kasing, Yads. Salamat sa pagdawat sa invitation ni mo. Pila na imong asawa? Gani ko uyab, asawa na ba hinuon? Ay, kaha? Hoy, sukad ta nagkabuwag no, ami. Wa na ko'y uyab. Nagbuwag na hinuon ta. Wala nung ka manguyab og daghan. Ambot ba? Wa na ko makita sa mga babae ang sama niyo, ami. Ay, sus, ate ko eh. Way atik, ami. Punta, mahibalik ang atong kagahapon. Na. Pwede ba nga magsigin na ning atong panag-date ron, ami? Sama ba sa kaniad to? Unsa? You're dating again with Darren, no? Yes, pa. Gihatagan ako siya chance. Nga pailakon ka pa ko sa? Bato na kining kasing-kasing sa imong only daughter pa. Ayaw ka pala ka. I want to marry you, ami. What? I want to grow old with you. Ay, girl. Ano sa mga kaway? Ay, ito ng Darin. Tamis kayo ng manulte. Remember? Ha? Mapabiti mo na bugan niya again? Yons, o kung makasabot sa akong feelings. I'm in love with Darren again. Hello, girl. Ready na ko? Ito na si Darren. Ipaso na pa yung tunga-tunga sa altar. Huwag naghuwat siya ni mo. OMG! Kulubaan man ko ni mo, ami, ay? Yons, kibaw ka? Karong adlaw, ako ang pinaka-happy nga babae. Daoroy. Sige, nag-go na. Ready na, oy. Sige, noy. Inig-abli ko balik sa church door. Ikaw nang musul, pengon kang Darren. Hala, oy. Pray and hope ko sa imong kalipay, girl. Namisti ko. No joke. Hugutan mo gakus, Hello? Hello? Kadiyot ha, kay di ko makabati ni mo. Mugawas ako. Ami. Yes? Mugawas ako ha, kadali kay pagkigsultihan ko ning nanawag na. Okay, go ahead, Darren. Okay. Ganong nanawag man ka. Hubog ka ba, Stacy? Kinsa na nanawag ni mo, Darren? Ami? Kinsa na? Friend ako. Nagmahay nga nung wako nagpaibaw nga kasal na turong duha. Ay. O, come on, Ami. Mamalik tagsud aron masugdan na ang program. Ganina na kung gusto mo higda. Ako, sad. Sakit kaya akong tiil tungod sa high heel.
Ay, ayaw sa pagkakos, Darren. Maligo sa ako. Ako yun, ha? Okay, sige. Tuan na sud sa bathroom si Darren. I-check na ko ang iyang cellphone kung kinsa to nanawag niya kakanina. Narang iyang cellphone. Ami, Yes. magdungan na tag-shower. Okay. I miss you so much. Pero, gamay na. Nahinanok pa kaya si Darren. Ang iyang cellphone. Oh, kada kang messages. Stacy? I love you so much, Darren. Kinsa man ni si Stacy? Basahon ko pa ang messages. Basta ang imong gi-promise. Bisag makasal na ka sa imong uyab, kita pagihapon. And I promise nga lipayon ti kag maayo, Darren. Tagpawon maayo. Mao di ay. Sawa pa ta makasal. May babae ka nang nagsaad ni mo nga lipayon ka. Unsa naman sa tingin mo gibuhat na ako, Darren? Unsa naman sa ni? Unsa na? I thought gahi nakagkasing-kasing. I thought di kasakitan. Hubag man ka ng mata mo, girl. Nahilag day ka? Yes, ganun kisakitan man ko. O ganun pasakitan magit ko ni Darren nga unta. Nihatag na ko niya tanan-tanan. Gihatag na ko niya. O saan niya gipagita sa babayan? Tell me. Yan, sulti ko. Bati ba ko? Dili ko lovable nga babae. Dili yan. Yes. Ano hilak na gani ko, no? Di na ko tuyo nga. Hilak ko. Sabay wa na ako nga tuwa sa laing babae. Unsa? Ay, kung pangutan na na yan, Joy. Ato na yung pangutan ng Darren. Huli ka na, Ami. Sige, magka. Diin? Sa ilang i-address na ako. Lisulti ko niya. Gisakitan kong maayo. Unsa? Dili na ko, Darren. Surrender na ko. Ugma. Dili ka na makakita na ko. Oh, Dili na. nagpalabi man kag inom eh. Ay. Oh, hubog siya. Huwag nakatuog na. Nabasahan ka ni Ami ang mga messages ni Stacy. Kabuang sana ko eh. Kumpiyansa kay ko. Nga man ako tugi pang delete eh. Oh, uy. May alarm man niya akong cellphone. Uy, buwan na sa kong tupad si Ami. Ami? Ami, hain ka! Tulong! Si Ma'am Ami! Oh, si Ate.
Te, masa nito bo? Sir! Si Mami! Si Mamami! Oh. Oh. My God! Ami! Oh, Diyos Ami! ko! Bakit Kinuko! nagpipis si Ma? No! Ami! Wa ko magdahom nga mabuhat kato ni Ami. Ako'y gibasol sa iyang mga kaliwat o mga friends. Kaysa wa pa siya maghikog, iyang gipangsindan og messages o gipangchatan niya iyang mga kaila nga maghikog siya. Kay gisakitan siya maayo nga may babae ko. Og dili siya makadawat nini. Nakonsensya ko. Mga kutumang kasama, ang kaagi ni Darren, dinining tulbanon. What's the style? Na konsensya is style.